So what's up mga makaogag? Good morning ya no. Karon nga vlog is kuan. Ikaduha na ni nga vlog no. So karon guys is the rest day na day off na Martis Tuesday sa Tuesday. So karon guys nakaw sa ta. Kuan tayo mas kanang vlog na tutag kang bar. So karon atong atuon is MC Setsi ato tanaw dito kung sila ito di nga may kuya good friends no karon mga makaugal ka ni puso mo itong banig pagdaanan no puso na ito kinang kasi hindi ko matawag sa seaside kuya sa mga ikaw mga friends mga update na naman guys naligo ba na sekarang ito ni puso sup mga makaugag niya. So karon gag man akong ligo kailis na ko lagi simpon lagi na simple lagi mga fresh na andam na tanan. So karon update na mo padong dito SMC side simple yan. So babay na mga tan mga makaugag. Pero nagpaabot mi sa mga kano, mao ba no kay lo mi sa kwan, decide. Nagpaabot mi dugay kayo. Ano partners? Sarang video mo na partners. Partners. Kapag una na ato may camp bar karon ato may seaside no. Is MC Sensible. Pero nagpaabot mi no. Kayo. Yes. Where are you, nako? So karon guys, update na naman nagapos ito no. Gigi. Okay nga. Tawagan pa no. Oh. Asa na mo? Ha? Sige lang pa dong. Asa niyo pa dong? Ari man to dire. Asa na dapat? Dapat ang guys. A few moments later. Dapat. So, nabot na mga kaobang, nadugay kayo. Hi guys! Di pangan, para masubscribe sa channel. Facebook na. Mika. Ha? Mika. Mika. Mika nya, ada Mika. Sabi kami abot sa. Sakay pa minum kung buko ba? Yung mga solid makaogag. Solid makaogag. So guys, update na tamo na po dito.
usap na pero mga mag-awag-awag na napagawag namin dito. So, dali pa may mga tumanghaon sa atin. Partners oh. Karon kami tanan gigot. Ay, sir mo isang vlog. Hi guys. Shout out Sashi. We're here. Sulit na mag-awag. Sulit. So guys, update na naman oh. Update. Abo dito. Okay. Ongoing namin sa mga titas. Titas. Pastor, please. Wow, posture please. Pastor please. Mga nisondo. Nisondo. Ano ito nila na? Ngaon may gutom. Sarap. So, naabot na na. Kuya Cleo. Taw-taw sa kung ano, pagmangkon. So karon nabot na ta guys, malay sa akong mga titas. Welcome to my vlog. Ada kong nanay no, nga kwan. Ano man ako mo hanin? Sisi. Abot na me. No. Eh, abot na me, among pinaka gwapa nga kanay tita. Vlog ata. Ah. Vlog de. Vlog de. Sinsan na. Napay mas karon din nakita. Nga. Ah. Huwag may makaon natin. Gutom. Ni kanon. Solid na mga makaugag na. Ay, sad mo isa. Hi guys. Welcome to my holiday. Karon guys, mahuway pa mi no. Vlog din. Ano mo may subscribe ko sa akong channel, subscribe sa akong channel. Dito mo jud ginaganday mo. Subscribe dito nakita ano sa channel. Subscribe. Ato na ato magkuan, Kampar. kampar. Oh, kita ka to. Oh, kita ko. Guys, welcome again sa my vlog no. Padong namin. Vlog namin guys. Ngandam namin. No, tanaw nang kuan. Volunteer ba talaga ha? Sini ilang tapadong dito eh. A few moments later. What's up mga makaugag na. May kayo nakatama. Masama siya. Padong namin no. So karon andam namin. Ang tawag ito? Pwede namin. So, Na mga makaugag pa daw na yun init ya. kaya tayo bangon ko. Okay. So makita ninyo grabe yung inita. Magbaklay. Kana baklayer na namo dia. Baklera? Baklayer na namo. Sapit na mo guys ha. Nagapalito. Baklayer. Kalau dapat big shield, hindi daw kaso dito. Bawa mo ang seaside na dito ay.